Investigasyon gisugdan human sa giingong pagkahilo sa mga trabahante sa Danao City, Sugbo niadtong Martes. Si Cebu Provincial Information Officer Ethel Natera nibutyag nga kagahapon lang ang mga personahe sa Provincial Epidemiological Services Unit niadto sa Danao City aron susihon ang kahimtang sa di mo minus 147 ka mga trabahante sa Cebu Mitsumi Incorporated nga nagkalibanga ug nakasinati og pagpanakit sa tiyan. Nasayran sa PESO team gikan sa mga pasyente nga posibleng ang tinubdan sa mainom nga tubig sa kumpanya ang posibleng maoy hinungdan sa kontaminasyon. Matod ni Natera nga lakip sa mga na-confine sa Cebu Provincial Hospital sa Danao City, mao sila si Sheila May Igot nga na-admit ni atong February 9 ug si Juliet Bagayo Temblor nga na-admit ni atong February 11. Si Danao City Assistant Health Officer Eric Echavez nibutyag nga posibleng ang water fountain sa kumpanya ang kontaminado. Apan iyang gibutyag nga naghuwat pa sila sa resulta sa laboratory test results sa nakuhang stool samples sa mga biktima. Ang mga stool samples gipadala sa company doctor nga si Dr. Regina Tan, apan si Chavez niingon nga si Dr. Tan wala pa kasumiter og update sa kahimtang sa mga pasyente ning pagbalita. Dugang ni Chavez nga ang Danao City Health Office nagpahigayon sab sa ilang kaugalingong investigasyon ug gani kagahapon ang mga city health officials sa Danao ni susi sa mga kananan duol sa kumpanya. Hilabi na nga ang ubang mga empleyado adto sab mamalit og pagkaon sa gawas sa building. Ang Cebu Mitsumi Incorporated mao'y pinakadakong manufacturing firm sa Danao City ug duna kini 20,000 ka mga empleyado.